Arsobispo sa Sugbo wala makasaulog sa katapusang misa de Gallo kay nasakit. Mga tindahan gidagsa alang sa last minute shopping aron pagpalit sa ilang pang Noche Buena ug mga regalo. Human Christmas tree giporma sa mga dancing inmates sa CPDRC. Mga bus terminals gidagsa sa mga pasahero, inilugay og lingkuranan sa mga ruta nga nihit ug kasakyan. Pag-asa miawhag sa pagmahigayon sa indoor party. Mga pag-uwan-uwan masinati panahon sa pagsaulog sa Pasko. May hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita. Uban ang kinatibuk ang pwersa sa News 5 Cebu. Karong adlaw Miyerkules, petsa 24 sa buwan sa Disyembre, tuig 2014. Ako si Glenn Soco. Amo nang ihatod ang mas sayong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Happy ka dito ngayong Pasko. Gawa sa mga terminal, gidagsa sab sa mga tao ang mga tindahan alang sa pagpangandam sa pagsaulog sa Pasko. Samtang ang uban na malit og pagkaon, ang uban na malit sa mga regalo nga ilang ipanghatag. Andrea Patenya, Sugin Limi. Nagsugwak ang mga tao sud sa nagkadaiyang tindahan nga nag-last minute shopping alang sa ilang Noche Buena karong gabi. Puwerte ng huuta sud sa mga groceries. Gani, dinhi sa usa ka mall sa downtown area, nag-megaphone na lang ang gwardya aron pahimangnuan ang mga tao sa pagbantay sa ilang mga butang. Malihok mo sa pagbantay sa inyong mga importanteng butas. Sama sa inyong mga bag, cellphone o wallet. Nagkasalamat. Gidumog ang mga Noche Buena products sama sa bida matag Pasko ang hamon. Karena ni celebration ba basta fiesta lagi, o basta Pasko lagi ang ham. So di kompleto. Di kumplito og walay ham. Naanda na gini sini pamilya. Landa nandiyan. Wa say puas ang pagpangabot sa mga mamamalit dinhi sa aisle, diin gibaligya ang spaghetti ingredients sama sa pasta ug tomato sauce. Mato ni Nanay Yolanda, ang spaghetti gyud mao'y kanunay pangitaon sa iyang mga chikiting matag selebrasyon. Kuan man kanang para long life budwa niya, birthday man. Di ba kung birthday ni Lord ba? Di ba basta birthday bisag kita, manamon gyud tayo spaghetti. Oh, long life man. Kaya favorite sad sa kuan. Sa mga bata. Paborito ko sa mga bata. Mingon ko nga, di lang ta mag-spaghetti. Ay, mag-spaghetti lang tagod kay lami man. Hurot-hurot na sab ang mga gatas ug fruit cocktail, samtang alang sa wa nay oras nga mohimo pa og dessert, duna say ready-to-eat fruit salad nga mapalit. Dinhi sa meat section, halos mag-inilugay na ang namalit sa karne. Mao nga ang mga tig-shop ug tig-putos, gipaagi na lang sa pahiyom ang kabisi. Pagkaroon mi! Saan man para dili ka po yun? Maginabangay mi! Si Nanay Milagros, among naabtan nga namalit og naong sa baboy alang sa sisig nga lutuon unya. Gawa sa sisig, magluto sab siya og crispy pata. Matud pa, kalimtan usa nila ang diet karong Noche Buena. Excited na na kay Pasko maron. Siyempre, di sa malimtan ang display sa lechon nga always present sa mga selebrasyon. Way puwa sa pagpaymangno ang Department of Health nga karon nga magpuno-puno ang atong mga lamesa alang sa Noche Buena karong gabi. Kinahanglang mahinumdum nga moderate lang gyud ang consumption aron malikayan ang mga sakit sama sa hypertension ug diabetes. Importante sab nga limpyo ang pagpreparar sa mga pagkaon aron malikayan ang food poisoning. Di lang mga grocery items ang gipamalit sa mga tao, kay duna say nag-last minute gift shopping. Gidumog sa mga tao ang mga tindahan sa RTWs kun ready to wear. Lakip sa among naabtan si Nanay Nelly nga nagpalit og jeggings alang sa iyang anak nga babay gamit ang 3,000 pesos nga senior citizen financial assistance nga iyang nadawat gikan sa Cebu City Hall. May na lang na malipay na sila nga kasi sa katuig makahatag sad ni. Daghan sab og mga tao sa mga tindahan sa mga duaan, diin klase-klaseng cartoon characters ug superheroes ang makit-an. Apan ang labing halinon sa mga gift items, ang latest Disney hit sa salidang Frozen. Sama ni ining managigagaw nga si Tatiana ug Faith nga mga dolls ni Princess Elsa ang gipangita. Mailhan nga die-hard Frozen fanatics gyud sila, pinaagi sa ilang terno nga mga t-shirts nga gisulob. Unsa nga doll imong ganahan for Christmas? Elsa nga kuan. Elsa nga? Book.
Elsa nga book. Anong ganahan man ka ni Princess Elsa? Gwapa man. Gawa sa dolls ni Princess Anna ug Princess Elsa, nagkalain-laing Frozen-themed gift items sab ang mapalit, sama sa wall clock, school supplies ug unlan. Andrea Patenia, News 5. Gidagsa ang terminal sa mga pasahero nga manguli alang sa pagsaulog sa Pasko. Doon nagyapoy inilugay sa lingkuranan samtang nagnihit ang bus sa ubang nga ruta bisan sa gidungag nga mga biyahe. Jinky Bargio, Sugin Limi. Alas 6 kaganyang buntag, ingon ini nakadaghan ang mga pasahero sa Cebu South Bus Terminal. Nihit ang bus paingon sa Liloan, Santander, diin alang sa mga pasahero mamauli sa Negros Oriental sama ining magtiayong Raymond ug Merlisa, kuyog ang usa nila ka anak. Para dumagitik. Ato mo dito mamasko? Dito mamasko niya. Siguro mo, mamasko dito na yun. Balik na yun. Okay, dari mo New Year ba? Hapsay og gipalinya ang mga pasahero sa Ceres, apan ang pasahero sa Sunrays nga mag-ilog sa pagsaka aron lang makalingkod. Ang operations manager sa Cebu South Bus Terminal nagkanayon nga ganiha pangkadlaw nagsugod og pangabot ang pasahero. Matud ni Eddie Dusaban, ilan na daan gipangandaman nga makontrol nila ang flow sa pasahero ug gipalabi ang mga mabdos, senior citizens ug PWDs. Ang priority yun nato ang first come first serve yun na ang katong mga mabdos, mga senior citizen o ang mga mga kinikanan nga dala gagmayng bata mo gyud nato nagpasudlon sa palingkuron sa kining sa waiting lounge. Pagka alas 8 sa buntag, namatikda na ang pagnihit sa mga bus de paseroan sa South Bus Terminal. Kining 74 anyos nga si Nanay Julia, naabta na lang sa kagutom kay kadlawon pa din hinaglinya. Walang guning bus, pero kay dagan lang kong pasahero kay karon naman lamang ka ang Pasko ng kusok ang pasahero. Ato yung ihanyol mga bus operator nga ihurot ang ilang tarang sakinan dinhi sa Cebu South Bus ilang i-deploy tanan. Sabi na makita nila nga daghan kay pasahero. Tungod sa pagsugwa karon sa mga pasahero nga buot nga mauli silang tagsa-tagsa ka mga lungsod, doon na untay gipatuman nga sistema ang South Bus Terminal. Apan karon kung ato mamatikdan, nag-inilugay na sa pagdagan ang mga pasahero sud sa mga bus. Gipangit siya ang mga bag sa mga pasahero agis sa bintana aron lang makailog og lingkuranan, inay muli niya. Kung mudaghan pa gyud ang mga pasahero ug magkuwang ang bus karong adlaw, gamito na sa CSBT ang 8 ka mga suroy-suroy bus sa Kapitolyo. Dinhi sa North Bus Terminal, ang mga biyahe paingon sa Bantayan Island ug Bacolod mo'y gipanghatagan og priority numbers. Apan dunay wa makauyon sa sistema sama nining babae nga paingon sa San Carlos Negros Occidental. Kuan man na sila kanang di na kinahanglan nga magpila sila kay lisod kay nang ilang kahimtang gina kay naamanggot na sila mga kargamento nga mga buhat. Adunay 40 ka mga bus nga gidugang diri sa North Bus Terminal apan wa gihapon malikayi nga ang overloading sa bus sama ining bus sa Vallecar Transit nga paingon sa Bacolod. Power na mo na wala may control ng mga overloading kay na may LTO nga naka-assign diri. Sila mo pakanaog sa mga pasahero kung magsubra na. Jinky Bargio, News 5. Gisurrender sa mga piniriso ang ilang mga gadgets nga gihuptan sulod sa bilangguan. Kini ang usa sa mga kondisyon aron madayon ang ilang Christmas party. Mubalik si Jinky Bargio. Sa ikaduhang higayon gisurrender sa mga piniriso sud sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center kining mga gadgets nga dugay na nilang gihuptan samtang anaa sud sa bilangguan. Apan ning higayuna, dili lang 84 ka mga cellphones ang nakuha sa mga tinugyanan sa CPDRC, kundi lakip na kining 4 ka mga tablets, 2 ka laptop ug 1 ka DVD player. Nanganti ang CPDRC nga kung di nila kini isurrender, why Christmas party nga mahitabo karong adlaw. Apan dako ang pagtuon ni Acting Jail Warden Romeo Manansala nga duna pay nahabilin sa mga selda ug posible pang ipalusot sa mga bisita. Katong gusto mo dalaw dire, magdalaw og kontrabando, ya pananglita ka ng mga drugs. Dili do sila mo kuan mo kay amo gyud sila dudog kaso. Atong duha amo gitalan og kanang section 5 transportation of dangerous drug, no be recommended. Ano pensa?
Sa mosunod nga mga adlaw duna na unya i-installer nga signal jammer ang CPDRC aron di na mapuslan ang mga cellphone sa mga inmates sud sa maong pasilidad. Laraw sab nila nga sundon ang bagong sistema sa Lapu-Lapu City Jail nga electronic dalaw nga ibutang unya dinhi. Atong buhaton na din, sila, nasa lay kontak silang pamilya, sila mga minahal sa kinabuhi. Niya pa sa Pilipinas, o tabas gawas sa nasod. Magbutang na din, alang atong sundon kanang nasa Lapu-Lapu ron, City Jail, kanang ilang idalaw. Aron sa visiting area. Jinky Bargio, News 5. Nasakit si Arsobispo Jose Palma hinungdan nga wa kini makamisa alang sa katapusang misa di Gallo karong tuiga. Mihulip sa misa ni Palma sa St. Joseph Chapel sa Archbishop's Palace si Bishop Antonio Ranyola. Gikan sa Iloilo si Palma alang sa iyang pipila ka adlaw nga bakasyon ug midiretso kini sa isla sa Malapascua alang sa ikawalong misa di Gallo kagahapon una pa kini masakit. Gilauman nga mo selebrar si Palma og misa sa Cebu Metropolitan Cathedral pagsugat sa Pasko nga magsugod alas 9 karong gabi. Alerto ang tanang kapulisan sa Dakbayan sa Mandaue ilabi na ang buhatan sa City Intelligence Branch. Mipaygayon sab sila og Greyhound operation sa Mandaue City Jail. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi. Nagpakatap og mga intel personnel ang Mandaue City Intelligence Branch aron mokuha og mga impormasyon sa mga hilabtanong tawo nga posibleng naglaroy-laroy aron mamiktima karong holiday season. Profiling tani nila ron. So kay kining 3 factors sa krimen nga kining gitawag nila nga instrumentality, opportunity, ug ang desire. Ang sa ato kabahin ato ning sa kapulisan ato ning i-eliminate ning instrumentality. Sa Gipahimangnuan sab ang mga mandahuihanon nga kung mubiya silang panimay siguradoong dunay mahibilin aron malikay nga mabiktima sa kawat. Kinahanglan sab nga magbinantayon kadtong mga nanag-iya og mga establishmento. Para sa ato ang general public, labi na sa mga households nga mo bakasyon og dugay ato sa layong lugar, before leaving the households, ensure na yung mga appliances nyo naka-unplug, yung mga doors nyo, windows properly locked, and if possible, we encourage na dapat naagyoy tao nga mabilin sa balay para maupod paglikay sa mga kawatan. Dunay gipahigayong Greyhound operation aron masuta kung duna ba'y mga gidiling butang sud sa 31 ka mga selda. Ang kapin usa ka libo nga mga pinireso gipagawas una sa kapulisan ug jail guards. Matud sa jail warden sa Mandaue City Jail, duna sila'y nakumpiskang hait nga mga hinagiban ug mga drug paraphernalia. Weekly, we are conducting Greyhound operations. Walay mga drug paraphernalia. Actually, na po tinakuhang mga siguro 6 to 8 items nga ano, itong tinfoil. So, mean to say, sir, nga na-dyan na malusog na drugs diha? Di kita moingon nga wala, pero wa man po tinakuha ganina, only katong mga tinfoil. Leslie Caminada Vistil, News 5. Bati nga balita ang misugat sa mga sakop sa Cebu City Police Station 1 kon Parian Police Station karong adlaw. Bespera sa Pasko kay namatchan sila og kauban samtang mi bakasyon kini dito sa Bohol uban ang iyang uyab. King Perez, Sugin Limi. Wa magdahom ang mga kauban ni PO1 James Ryan Bazar dinhi sa Parian Police Station nga mamatay kini human po sila sa wa pa mailhing mamumuno dito sa lungsod sa Trinidad, Bohol pasado alas 11 kagabi. Uban sa mga pulis ang trato ni ini nga pulis sabog na assign sa Regional Public Safety Battalion nga si PO1 Mary Jane Bebiro kinsa samaran human sa hitabo. Giingong nakuha ang mga pitaka sa mga pulis, mao nga pagpanulis mo igidudahang motibo sa pagpamusil. Giangkon hinuon sa mga kauban sa biktima nga kuwang pa ang ilang nadawat nga detalye bahin sa mong insidente. Lakip na kon nakuha ba ang armas sa duha ka mga pulis, ingon man kon nakapabuto ba sila mga armas ngadto sa mga tulisan. Somewhere sa Trinidad, nagmotor sila, gikalitan sila og cross, gibabagan sila sa nagmotor pod. Then siguro ni-react to si P1 Bazar o kaya yung girlfriend nga si P1 Bebiro. Napusilan, nga yung girlfriend siya naigo sad.
Ang kadalanan sa MJ Cuenco, diris dakbayan sa Sugbo mao ang usa sa mga lugar kundi na-assign si PO1 Bazar, isip sakop sa beat patrol sa wa pa kini gipusil patay. Ug matud pa usa sa mga kalampusan niini ang pagpanakop sa mga tulisan ning dapita. Mao nga wa magtuo ang mga sakop sa Parian Police Station nga mahitabo mismo sa kauban nila nga pulis ang pagpanulis. I commend him for that effort. He is a big loss na sa police station 1. Namauli sa Bohol ang duha ka pulis aron mamakasyon ug mamalayi na unta ang namatay nga pulis. Before nga biya, nag-lunch mi dire, nagsige pa mig kinatawan na isa, yung mga classmate kay uli siya lagi kay gusto na siya magbinyo. Kay karon nga adlaw, di off maron niya, so mubalik siya 25 in the morning. Naki-coordinate na sila sa Bohol Police nga nagpadayon karon sa ilang gihimong follow-up operation. King Perez, News 5. Happy ka dito ngayong Pasko. Mga beneficiary sa anak naga gihatagan og pinaskuhan kaganina. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Gilingaw ining maskot ang 40 ka mga bata uban ang ilang mga ginikanan ganihang buntag dinhi sa multipurpose hall sa Dakbayan sa Naga. Kinigawas sa ilang nadawat nga pinaskuhan isip mga beneficiary sa anak naga kun ang nagahanong gasa sa kabataan nga pulos bulupyo sa sitio Seaside, Barangay North, Poblasyon. Anak Naga sub-project ni siya sa MDG Faces, which is about improving the life of children in the slums, especially in the area of environment, health, education, no, and sanitation. So ang atong gihimo, since ni-align siya sa development agenda of the city mayor, naghimo ta og murag sub-project which is Anak Naga. So ang kaning community nga naa diha sa sulod, naggama ni sila og action plan, no? Wala ta maghatag nila nga mao nilang buhaton. So we really went into the process good of kanang organizing them, changing their mindset. So ang nahitabo after that action planning, naka-identify good sila in the area of health, unsa ilang angayan buhaton, unsa ilang action nga buhaton, what are the issues and concerns on education, on environment, so on and so forth. Namugna ang maong programa ni adtong buwan sa Hulyo ug pagka-Agosto 30. Gisugdan subay sa Executive Order number 15. Ato gid na silang gipaagi og proposals because what is very typical, no, in an organization like that is, or association is, the city government gives them money unya, they spend it on what they think is a very good livelihood project. This time, sila gyud atong gipahuna-una unsay maayo, ila gyud nag-prepare gyud sila og activities, nag-prepare gyud og budget, nag-prepare gyud og plan unsa may pinaka-feasible nila nga livelihood dito in a group of 10 women. Gibahin sila sa upat ka grupo ang beneficiaries ug karong Enero madawat nila ang budget gawas sa Cape Coo. Ang LGU Naga City migahin usab og 3 milyones pesos nga budget. Usa lang si Rixie. Kinsa dunay 7 ka anak ang mapasalamaton sa maong programa. Tagaan mi og pahalipay sa sa mayor nga kanang negosyo gani nga para makuan among kaayuhan sa among mga anak, matabang sa among kayo sa among anak. Ray Pasaporte, News 5. Pag-asa mitambag sa pagpahigayon og indoor Christmas parties tungod sa masinati nga pag-ulan panahon sa pagsaulog sa Pasko. Usa ka low pressure area ilang gipanid-an nga posibleng mahimo nga usa ka bagyo. Andrea Patenia, Sugin Limi. Nanggawas ang mga payong kaganihang buntag human giuwan ang Christmas shopping sa mga tao. Matud sa Pag-asa, ang pag-uwan-uwan nga nasinati karon hatod sa diffused tail end of a cold front nga nakaapekto sa southern Luzon ug sa northeast monsoon nga nakaapekto sa northern ug central Luzon. Gani, tulo ka thunderstorm advisories ang gi-issue sukad kaganihang buntag. Ang unang advisory at 7:23 a.m. alang sa Metro Cebu, Katmon ug Sogod. Ang ikaduha at 8:05 a.m. alang sa Balamban, Pinamungahan, Asturias ug Camotes Island, samtang ang ikatulong advisory at 9:13 a.m. alang sa San Fernando ug Naga. Matod sa Pag-asa, ang maong hinay nga pag-uwan-uwan mula na't pa hangtod ugma adlang Pasko mao nga pahimangno nila
related? Or? Yes, so sa mga mag-Christmas party, as much as possible, mas maayo kung indoors kay dili malikayan nga possible gid ang light rain. So, malikayan na itong mga sakit-sakit. So, na mga bata pod. So, mas maayo kung indoors lang atong party tonight. Samtang doon na sila gi-monitor nga low pressure area mga 2,100 kilometers gikan sa Philippine Area of Responsibility nga dunay posibilidad nga mo develop ngadto sa usa ka bagyo. Naayo pang models nga nag-show nga possible siya nga ma-develop ikabot niya somewhere there, but sa pagkakaroon ng pag-asa wala pag ito nag-issue og statement nga ma-develop siya into a storm kaya atong tan-awon nato kusog-kusog po nato ang hanging amihan. So northeast monsoon ang hanging amihan bugnaw na siya. So ang isa sa mga reason for bagyo to form is kinahanglan siya og init nga kadagatan. Andrea Patenia, News 5. Malipayon karon ang mga piniriso sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center kay mag-overnight ang ilang mga kabanay sud sa maong pasilidad. Lakip nga mibisita kanila ang Sugbuanong Miss Earth 2014. Jinky Bargyo, Suginlimi. Way kabutangan sa kalipay kining mga dalaw nga naglinyas sa gawas sa CPDRC kay silang tanan dinhi magsaulog sa ilang Pasko sugod karong gabii uban ang ilang mga mahal sa kinabuhi nga napreso dinhi. Sinang Chotima nga tagaliluan di matukib ang kalipay nga gibati samtang nagpaabot nga makita ang iyang bana. Salamat mi sa CPRC, sa nagabanas nagda nga tagaan big chance nga nakasud mi, nalipay mi nga akong bana, nakauban na murong Pasko ha. Gawas sa mga pamilya, usa sa miduyog sa ilang party mao ang Miss Earth 2014 ang Cebuana nga si Jamie Herrell, kinsa nalipay sab nga nakauban niya ang mga piniriso. Gipakita sa mga dancing inmates ang ilang katakos sa pagsayaw at tubangan sa mga bisita. Gani usa ka human Christmas tree ang malampuso nila nga naporma. Nag-abot-abot sabdayon ang 60 ka mga lechon nga baboy nga sawan sa kapin 2,000 ka mga binilanggo gawas sa 15 ka barrel sa ice cream nga pulos gidunar sa usa ka pribadong institusyon. Matud sa acting jail warden sa CPDRC, overnight stay sa mga dalaw ang ihatag nila nga pahalipay ngadto sa mga inmates apan hugot gihapon silang magmonitor sa tanang mga lihok sud sa pasilidad. Daw sa gwardiya, napagitay mga inmates, trustee, tawag na manungkulan, mo na mubantay sa kalinaw na. Jinky Bargyo, News 5. Gipahigayon kagabi ang mabulukong Dagitab Festival sa Dakbayan sa Naga. Leslie Caminada Vistil, Suginlimi. Gasidlak-sidlak ang entablado sa St. Francis Ocean Park dinhi sa Dakbayan sa Naga. Gumikan sa matag presentasyon sa mga grupo nga misalmot karong tuiga sa ikapitong Dagitab Festival. Gikan ang Dagitab Festival sa sugang Dagitabnon kay nailaman ang Dakbayan sa Naga nga mao'y nahimutangan sa mga power plants nga mo'y gikuhaan og kuryente sa Sugbo, ingon man sa kasikbit ng mga probinsya. Hopefully kay naman tayo nakita nga murag mga gagmay nga mga problema, hopefully ma-remedied na to next year. Nakadaig sa mga presentasyon ang Executive Director sa Sinulog Foundation kinsa mo'y usa sa mga hurado sa Mang Indigay. Applicable kay siya kay even during daytime kana ilang costume with costumes lang wa po makita naon no, and especially during nighttime kay ilang mga production nila ilang mga props nila ilang mga costume siga magpagabi but you know atong sinulog gikan mas bunta ato sa gabi we can always place them during the nighttime para ma-appreciate nila ang beauty sa representation. Ug say katulong higayon, nakuha sa tribo makiangayon gikan sa Professional Academy of the Philippines ang unang ganti nga adunay premyo nga 55,000 pesos.
Naukay sab ang mga nananaw sa mong kalihukan diyang kalit nga adunay natagak gikan sa stage. Nasayran nga ang staff ni Mayor Chong uban siyang anak nakaangkon og samad sa ilang ulo human matagak sa kabatuan. Ginwa sila makabantay dihang wa di ay bungbong ang ilauntang sandigan hinungdan nga na-slide ang ilang gilingkuran. Hinuon may pasalig ang mayor nga moabaga sa biktima. Leslie Caminadi Vistil, News 5. Kadito ngayong Pasko. Karong Pasko, magkita-kita mga paryente nga dugay na nimong wala mahimamat. Kasagaran nga ilan nilang isulti ang kabahin sa imong hitsura. Andrea Patenya, Sugin Limi. Di gyud makumpleto ang Pasko kung di magtapok-tapok ang mga pamilya. Kung ang kadaghanan excited kaayo alang sa mga family gatherings, dunay pipila nga magduha-duha sa pag-attend kay di nila gustong madungog kun unsay ikasulti sa ilang mga paryente nga dugay na nilang wa mahimamat. Ang pinakasikat nga komento nga di buot madunggan sa kadaghanan mao ang uy, nanambok lagi ka as in head to foot sila makataraw nimo like that. How would you feel man? Bad. Malain ka? Malain and then murag makuan ko nga dapat maniwang jud ko. Di isabyod mawagtang sa mga family reunions kining pangutanaa. Lino sa mga ka magminyo. Ka na ali. Sige, ikaw miss, how would you feel man? I feel bad then ma-pressure ko. Ug di apay laing version sa maong pangutana. Hala day. Papalag kita ni mo na nambok lagi ka day. Sa'yo tubag? Sige tubag. Sa'yo mo itubag? Inko, umbot lang nga nanambok ko nga ako kaon saktor man unta. Ano sa mga wa ba kay plano magminyo o babae? Kaya ako sa Tubago na, mayroon ko na ay wa man ko'y plano kay bata pa man ko bayot na ko sa una pa, elementary pa ko. Malain ka? Malain jud ko ana de usaon man inaani man jud ko bayot na ko daan. Matud sa sociology professor sa University of the Philippines Phoebe Sanchez, kining maong mga komento gikan sa mga paryente, wa gitumong sa pagpanginsulto o paagi lang sa pagpadayag sa ilang concern. Di usab malikayan nga ang imong itsura maoy unang istoryahan, kay mauman kini ang ilang unang makitaan. Kung dugay mo nagkita, normal gina nga mo comment ang tao, no? Labi na mingon siya nga, uy, ni dako lagi ka. Meaning, ni-recognize siya nga dunay pag-abante ang imong hitsura, no? Or ni-gain ka og weight. Kaya actually, kung subayo nimo kanang moingon nga, oh, you look good, you look big. Ang but pasabot diha, ganahan siya. Ni-compliment siya, ganahan siya. Nakakita siya sa tao, unya nabago ang tao. Mas kanang ni-abante ang iyang structure sa lawas. So, mo-comment siya, anak, kay mo ginay una nimo, pero wala mo tuyo, Tambag niya nga aron malikayan nga makainsulto, kinahanglang sensitibo na lang gyud sa choice of words nga gamiton. Ang term lang siguro hala ni tambok ka, which is murag dili siya maayo nga paminawon kay ang meaning mo sa tambok lain na ang structure sa lawas. Pero maingon ka nga hala ni dako lagi ka, mo siguro ibuot ipasabot. Kanang komento nga maingon nga kadugay guni mo maminyo, dili sad maayo. Magbuot ba day ka sa tao? Nga kanang mga butanga mo abot ra man na. Unya kung naa mga butanga, maayo man sad preparahan. Samtang sa makadawat ning maong mga komentaryo, di angay mapikon ug dawato na lang sa positibong pamaagi. Ayaw lang raw na kay kanang mga komento ngayon ana, ang but pasabot, naara gyud na nimo sa imong kaugalingon. Dawata ang komento apan ayaw na ang pag-ayo ang negatibo nga aspeto. Kay ikaw man ang labaw nga sayod sa imong kaugalingon. Andrea Patenya, News 5. Tugma na gyud Georgia ang gikahinaman sa tanang okasyon matag tuig ang kasumaran sa adlaw natawhan ni Jesus. Doon na ba kay Christmas wish? Well, of course, Glenn, no, each one of us, naman kitay wish, but for everyone, I wish peace of mind and heart and continued faith in God. Ikaw, Glenn, unsa man nimong wish? Kay mao ka kaning Pasko good makita nimo ang kaning gitawag na to God's hand at work, no? And Christmas always heals. Yes. No, katong mga nag-away, katong mga dunay mga wala magtingganay. Automatically basta Christmas yes. Mahupay ang imong kasing-kasing. The season of joy and love. And I always wish nga
dugang mga kaayuhan, may mga panlawas ug kaning peace, no? Exactly. Sa kinatibukan. Di na lang world peace. Peace Ay, within nalala. each other. Peace within each other and peace within and the yourself. family Yes, also. But enough of it, Glenn. Atong sara na lang ang Christmas wish sa atong mga kapatid karong Pasko. Pinagi sa CNN Christmas edition uban ni Edwin Cañete. Today is the Vespers, o let us say the last day before Christmas. Ug dahuman na kaganiyang kadlawon ang Misa de Gallo. Until this very day, grabe kayo ang influx sa mga Cebuanon sa mga shopping centers ingon man kining mga manguliay sa kalungsuran o mga probinsya gawa sa Sugbo o mubakasyon grande. Mao nga sa akong pag-standby sa Cebu North Bus Terminal, nakapawalandong ko. With all the shopping and parties, I realized one question. Unsa man gyud ay ng Christmas wish? Mao nga una na kong gipangutana ang mga passengers while they are waiting for their ride in the terminal. Og dito nako naibawan nga di man di ay material things ang wish sa atong mga kapatid. Sama sa maayong relasyon sa pamilya. Si Chris di kauli karong Pasko sa iyang pamilya sa Placer Masbate, mao nga mo-spend siya sa Christmas with some relatives sa Medellin. I could go home and yeah, I could have more time with my family. I don't have time to go home because I have work already. Magkayusa akong pamilya, alam mag-uban-uban mi. Gawa sa good health ug dugang grasya pang Miss Universe o di ka United Nation Ambassador ang answer ni Jenna. Kalinaw sa Pilipinas. Kalinaw sa Pilipinas. Nagawas pa. Panaghiusa sa katawhan. Bisan og bata pa, Christmas wish ni Edward mao nga mamahimo siyang magtutudlo, mao nga mo seryo siya sa iyang studies. Aka magkating classes, aka mag-computer. Kasi nagduwa kang duta. Uloy. Awa po ka, di mo ka magduta. Di ko mo gani. Di ko. Kining Swedish nationals nga akong nahinabi, I just don't understand their wish. What's your Christmas wish? My Christmas wish? Yeah. That I see Amanda when I died. Now that Christmas is fast approaching, pipila ka gutlo na lang, Pasko na. Angay ng sab nato pagatumanon ang ato ang wishlist ug ato ang obligasyon sab isip mga Kristiyano nining Paskoha. Dili sab nato angayang nga hikalimtan ang pag-spread sa love sa tong kabanay ug kahigalaan pinaagi sa pagbanding. Ug katong adunay mga kasungian, forgive na please, because in the Philippines you can, we can, I can, it cans. News 5. See, spread love, love, love. Love. Kanta nas Beatles. Malagi. Pasko na gyud. Merry Christmas, Reflex everyone. ang imuhang kolor karong adlaw. Kay red, gyud ko, Glenn. And I'd like to greet ang tanan nga Merry Christmas. Ibispiras na rong gabi sa Pasko. Enjoy your time with family and friends, and I hope you find the true meaning of Christmas. Ug mao kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya kini si Glenn Soco. Musunod na, daghang salamat ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapat kay di lang kutob sa balita. Aksyon! No?